Job 39. Nasayod ka ba kanus ang mga anak ang ihalas nga kanding? Nakasaksi ka bag usa nga nanganak? Giihap mo ba ang mga bulan o nahibalo ka ba sa panahon nga maoy ilang ipanganak? Nasayod ka ba kanus sila magbati o unya mga anak? Ang ilang mga anak motubo sa kalasangan, manlakaw sila o dili na gayud mobalik. Kinsa may naghatag sa ihalas nga mga asno sa ilang kagawasan? Kinsa may nagbuhi kanila aron sila maglaag-laag? Gihatag ko ang kamingawan aron puy-an nila o gipapuyo ko sila diha sa kapatagan nga walay tanong. Magpalayo sila sa saba nga mga syudad o walay makamanso kanila aron magamit sila sa pagtrabaho. Ang kabukiran mo ay ilang sibsibanan o kapangitaan o lunhang makaon. Magamit mo ba sa pagtrabaho ang ihalas nga baka? Muhigda ba siya sa imong kuwadra? Kahiktan mo ba siya pisi aron paguyuron sa daro o sa sudlay sa uma? Makasalig ka ba sa iyang kusog aron pagbuhat sa bugat mong buluhaton? Makapaabot ka ba nga siya muhakot sa mga abot o mukuha niini sa imong giukanan? Unsa kakusog mukapakapa ang abistros? Apan aduna bay abistros nga makalupad ingon sa tabon? Biyaan sa abistros ang iyang mga itlog diha sa yuta aron kini mainitan. Wala siya mahibalo nga mahimong matumban kinig tawo o bukon sa ihalas nga mananap. Biyaan niya kini ingon og dili iyang mga itlog ug wala siya magpakabana nga makaawang lamang ang iyang kahago. Ako ang naghimo kaniyang buang-buang ug wala ko siya hatagig kaalam. Apan kun mudaga na siya, kataw-an lamang niya ang kabayo ug ang nagkabayo niini. Ikaw ba Job ang naghimo sa mga kabayo nga kusgan kaayo ug naghatag kanila sa ilang hamis nga lambungay? Ikaw ba ang nagpalukso kanila ingon sa dulon o naghadlok sa mga tao sa ilang pagpangusmo? Kabkabon nila ang yuta sa kawalugan o dili sila kapugnan kung managan na paingon sa panggubatan. Wala sila makailag unsay kahadlok o walay espada nga makapasibog kanila. Ang mga hinagiban nagpungasi lamang, nagsingkiay o nagpangidlap. Tungod sa kahina mudasdas sila, inigtingog na sa trompeta maglumpayat sila. Mangusmo sila matagtingog sa trompeta, makapanimaho sila gubat bisag layo pa sila. O makabati sila sa mga mando sa mga opisyal. Ikaw ba'y nagtudlo sa banog, paglupad inigbukad niya sa iyang mga pakupaingon sa kahabagatan? Magpaabot ba ang agila sa imong mando aron pagbuhat sa iyang salag sa kabukiran? Adto kinikuyo sa labing habog nga pangpang ug ang kinatumyan sa bukid mauykutan niya. Didto makita niya ang duol ug layo o maniid siya sa iyang tukmonon. Magpundok ang mga agila sa patayng lawas ug imnon sa ilang mga piso ang dugo sa ilang kinukob.